Kini ang GMA Regional TV Live. Subay ning pagsugod na sa pagduso sa COC, sayra nato ang sitwasyon sa COMELEC, pinaagi sa atong pagpakiginabi kang Attorney Lionel Marco Castellano, COMELEC 7 Regional Director. Sa mga buot mo papili sa umaabot kay piniliay karong Oktubre alang sa barangay ug SK karong tuiga, adunay pahimangno ang COMELEC Region 7 aron makalikay sa mga disqualification ang mapapili sa katungdanan. Sayran ta usab ang ginadili aton sa pagpangampanya og dugang detalye kabahin sa barangay and SK elections 2023. And we have with us this morning Attorney Lionel Marco Castellano. Good morning, Attorney Castellano, sir. Maayong buntag din mo diya, Miss May, ug sa imong mga viewers. Okay. Attorney, kumusta ang unang adlaw sa filing sa COC sa inyong assessment? Well, gidagsa gyud mi, Miss May. Murag gyud ming nag-last day. Kating dagana, tibuok region. Sa monitoring namo, overwhelming, no? Gani ang uban, mga alas 5, daghan pagyapon. Tapos, kung makita nimo, ang excited siguro ang mga tao or nagtutuo lang yun sa 8-8. Oo. So, hangtod kanus agani ini ang ato ang filing, Attorney? Well, taman pa ni Sabado, no? September 2. Ang ato ang filing is from 8 to 5. Noon break sa atong opisina. Sa last day, katong naa within 30-meter radius inig 430, lista na sa ato ang mga staff sa COMELEC. Makapadayon gyapon ta basta na sila sa lista. Okay. So, Attorney, subay niining nakasugod na ang pag-file sa COC unsay mga angayang hinumduman sa ato ang buot magpapili karong umaabot barangay ug SK elections? Mga pahimangno sa COMELEC, no? Unlike sa automated election, sa manual election na agyapon ang violation sa premature campaigning. Pasabot is after you have filed your certificate of candidacy, you are now considered an official candidate. So pwede na ka maka-violate sa premature campaigning. Dili na ka pwede mangampanya after you have filed your certificate of candidacy. It is a violation of the Omnibus Election Code. So election offense, criminal offense na, pwede ka file under sa COMELEC or sa ato ang prosecutor's office. It is, or you can also be subjected to a disqualification case. For the same act, pwede ka ma-disqualify for premature campaigning. Muna pahimangno sa COMELEC, dili lang unta nato irisgo ang ato ang kandidatura kung mo engage, pinaagi sa pag-engage sa premature campaigning. Attorney, sa wala pa magsugod ang filing sa COC, daghan-daghan naman ming nakitaan nga mga gipang taod nga mga campaign materials, mga tarpaulin. So, kung naka-file na sila, Attorney, unsa may mahitabuan ning ilahang gipang bitay karon dias kadalanan? Well, naghangyo ang COMELEC nga ila ng tangtangon. Kaya nga atong ang atong official campaign period will still be in October 19 to 28. That is a 10-day campaign period. So, if you don't want to raise your candidacy, kay basing na mo file sa inyo, ang inyong mga kontra, kamuray bantayan. So, if you don't want to raise your candidacy, palihog tuman lang taan ng balaod, Section 80 of the Omnibus Election Code, on the premature campaigning. Okay. Attorney, apil na ba ni ang kining pagpangampanya pinaagi sa social media? Kaya ang uban, ipasumbingay man lang sa ilahang mga posts. Well, mao na siya giingon nga kanang ang definition man gud sa partisan political activity or any act whether directly or indirectly which tend to promote the election or defeat the election of a candidate. So kanang social media which very prevalent na nato na karon is appeal yun na siya. Dili magudta ordinaryo nga mag-post diya sa atong social media o pangpangampanya kung wa ta mo kandidato. So hopefully no ang magpakabana sila kay dali ra ba kayo ang screenshot karon magamit na og ebidensya sa inyoha unyang mga kontra para filean mo og disqualification case or a case for election offense. So pwede na di ay through screenshot lang. Okay. Pwede na.
So attorney, karon sugod na usab ang pag-implement sa gun ban. Yes, starting gahapon, naatay mga election officer together with the PNP and AFP sa alas 12 sa 1 atong Pitsa 28, nagsugod na ang gun ban. Now, there was also a ceremonial kick-off alas 7 sa buntag sa tanang mga munisipyo ug syudad sa tibuok Pilipinas, no? So kung makita nimo, ngato ang mga pulis o ngato ang mga kasundaluhan mo patuman na sa COMELEC gun ban. So magpahimangno mi sa katong mga katawhan labi na katong mga firearms holder na bisan pa ang imuhang firearm na akay permit to carry, na kay lisensya, you cannot bring outside your residence or in public places your firearm unless you have a COMELEC exemption. Now, unsaon man pag-apply ang COMELEC exemption? Adto lang mo sa atong website sa comelec.gov.ph. Online ang tanan application for exemption. So dito ra pud ang submission na link dito. There is also a guide there on the requirements and the steps on how to apply for gun ban exemption. Okay, attorney, ato ang mensahe ngadto sa tanang mga buot magpapili karong barangay ug SK elections. Well, sama sa akong giingon atong sayo pa nga hinaut unta nga dili ta mo engage in premature campaigning. Follow the rules on campaigning. O mahimangno lang nga after aning election o sara na kaadlaw, you will still remain neighbors, friends, even relatives. So issue lang atong pagabasihan, dili lang nato i-personal ang atong election sa barangay. Okay. Daghang salamat kaayo Attorney Lionel Marco Castillano, Regional Director sa COMELEC 7. May buntag may ug daghang salamat. Okay, mga kapuso, mobalik pa ang GMA Regional TV Live.